ato sa ning kung ano kay murag wa pa maundang ning kumbate sa tulo ka hutong ni sa mga vendors, daghan kay ni sila. Tiabaw in town sila karon samot gyud may hastang mga konsumidor. Tiabaw pod. Hindi ay migawait nga giaprobahan. Ang mga dunay gipasangin lang mga politikong niborot ag moayo ilang sako. Bulsa sako gyud. Ang mga vendors o ang mga konsumidor kisi-kisi. Si Chairman Erwin Gukong sa Cebu Market Vendors Cooperative, usan ni sila ang ilang grupo, usas di kisi-kisi bahin aning i-privatize, matod pa i-privatize ang carbon pinaagi anang Cebu to World. Cebu to Carbon. Perting kita kuag yung pasalig nila pero matod pa maalkanse ang dakbayan Subo. Si Chairman Erwin, good morning! Maayong buntag kanimo dong Oscar ingon man sa ato mga suki na tigpaminaw. Chairman, Yes, ma'am. adtong niaging simana murag ang gatong unsa to ilahang gi presentar sa mga vendors nga murag halos tanan dito ni supak man hinuon. I think Huibis man tingay to, Chairman, unsa man gyud ning ilaha hantod karon nagpadayon ni asa man ang ilahang barugana nakapabor ba ang dakbayan sa Sugbo ani to pinaagi nila kamo nabintaan og kaming mga konsumidor. Alakansi kay tang tanan, alakansi ang syudad, alakansi ang kataw, ang mga manindahay, alakansi po ang mga konsumidor. Sila ang ginansya kayog dako dong Oscar na nang ilang gitawag og joint venture agreement. Chairman, tinuod nga sila na mangulikta karusugod Marso 1 sa tanang mga vendors diya kanang mga rental fees, apel ang sa mga arkabala sila na? Para nila, sila na gyud kay nangay isulat naman sila sa dakbayan sa Sugbo nga sila nay maningil apan kami supak mong gyud niana nya tanan nga mga legal nga angay buhaton para mapugna na amog ng buhaton. Oo, dili gyud mi mosugot nga sila kay mo na yung unang lakang sa klaro ni Jude kayo nga privatization. So, kani og sila mangobra, kubra na sila kotob, how about sa pagpanglimpyo ang mga Cebu City employees gyapon ubos anang market administrator? Kami lang gihapon og ang market employees ang gihapon ubos sa market administrator. Mao ni mahitabo, kami ra gihapon ang mulabay sa basura ngadto sa pulog sa konsulasyon ang dakbayan sa Sugbo lang gihapon. Unsa may pasalig sa city government ani Tomas pro vendors pro ninyo. Si Mayor Nestor wa pa ni siya makakuha og hingpit yung kayog pero tuwa na petisyon sa Korte Suprema ni Tomas nga ipa-review ang joint venture agreement. Now, assuming pagkakaroon wa pa man ay ukay dito ba pa may pagpadaan nila ato ni aging semana pod unsa may pasalig sa city government ninyo asa sila dapita mo pwesto sa pabor ninyo or ngadtos bigaway kay nay mga opisyal pa niyang nabilin ron nga although kanang mayor sa una Nestor Archibald pwede nakasupa ka na during his time as konsehal pa pero sa pagkakaroon unsa may iyang gipasalig ninyo ang iyang gisulti kanamo antong konsehal pa siya bindo ra gyud ang iyahang gihunahuna no or gilabanan ng barugan apan karong mayor na siya sa mga bindor ug dili lang kay sa mga bindor lamang siya mayor na siya sa tanang katauhan sa dakbayan apil ang mga negosyante. Nya So, nausab ang iyang pananaw siya lang sinultihan nausab lang iyang baruganan mo na siya. Unsa man gyud Chairman og tanang katawhan ang iyang gipasabot diha ninyo kamo unsay inyong pagsabot ani win-win solution lang or maybe ipadayo na sa inyong sinabtanay og sa inyong panag kanang tong gihimong muragwa na magud mahog tong silent protest kay ang mga tao ni singgit magyud supak atong sa bigaway. Yes. Aniyang kuan dili na gina siya kuan ang sa iyang sinultihan ng daan wala siya supak sa Migawide. Ipadayon na gyud ang proyekto ug unsay mga nakasuat sa joint venture agreement iyahan ang respetohon. Sabuang nga ni. So, unsa man ni? Doon na pa ba mo ilain nga, di mo labi dito sa Tihol? Ani,
apel na si Tamin, naman ninyo, si Vice Mayor. Ang Mayor, wa mo magkag-istorya niya, atong niya, human atong inyong protesta? Sukad-sukadong, bisan sa wala pa katong protesta, wala gid may magka-istorya ni Mayor Nestor Archibald kabahinan sa karbon. Kung doon naman may naistoryahan kabahinan sa karbon, kanarag yung pagpanglimpyo. No, nga, mutabang ni sa pagpanglimpyo, mutabang ni sa pagmintinar, sa kahapsay, sa carbon public market. Apan, kabahinan sa privatization, kabahinan sa joint venture agreement, kabahinan sa Megawide, ang naikaistorya na gayod sa Mayor ang Karbonhanong Alyansa lang. Katong ilahan ko, Yeah. An Ariosa. Ilang An Ariosa, dili na kang An Ariosa karon kang Chichi Ariosa, ang maguwang. Ang maguwang. Yeah, Now, karon. doon na ba girelay si An Ariosa ninyo sa si Coba o sa Simbid ko? Ang gisulti nila nga padayon silang ng hangyo sa atong mayor, no, nga mo rekonsiderar nga unta ma-review gyud ang GBA, no. Ang baruganan gyud nila sa Karbonhano Alyansa nga ibasura gyud ang GBA, dili gyud padayonon ang Megawide, no. Wala sila supak sa redevelopment, wala sila supak sa modernization, apan supak gyud sila sa privatization o sa joint venture agreement din alakansi kayo ang tanan, no. Ang Megawide good kuan siya kanang tungod tingali nga sa team nila, silahang grupo, aduna sila psychologist, maayo kay sila muhimog mga issue, mga pagawa sa Facebook nga ilayo sa tinuod yung issue ang mga hiskutanan. Ilagyong gidagan ang issue sa Abangan, no? So, sa Abangan, ngayon sila, di man mumahal ang Abangan. Bakak man ang gisulti ni Gukong, bakak man ang gisulti sa mga leader, sa ubang bindor nga grupo nga mumahal ang Abangan. Dili. Kay hangtod sa 2028, ang Abangan, 8.50 lang gihapon. No? So, naani na gida sa Abangan o sa kanang makasuod ba ang tanan o dili. Duha ka issue gid ang ilang gida. Way makulban sa kaldero. Ang kanang kahadlok ka mga wagtang mo dili mo mawagtang. Sulod gyud mo tanan, ipasud mo tanan. No, ipasud mo tanan sa pukot. Ana ba? Pagkasud gyud tanan sa pukot, wala mo mahimo kay nasud mo sa pukot. Shots ka ba? Inood nga istorya. Shots sa taro. Isudo sa ka sa drum. Una kasudlag tubig. O yung ugoon sa tampaita. Hangtod ikanay mo syagit, mugawas na ka. Now, Sir Man, kanito na ayo. Ingon, ang ilang pasalig, akong sumayon ang magsulti nga, why pag uminto sa Abangan? Why pag uminto sa... Pero sa joint venture agreement, doon na ba'y nabasahan dito nga, ang inyong Abangan, doon ay tenure nga, of 5 years, kinanglan mo increase, or in 2 years mo increase ba? O sa may sodya kay, dili man na matuman ang inyong gusto, if ever, naana dito sa joint venture agreement nga gipirmahan sa city government, o sa mga vendors group, sama si Bidco, si Coba, o sa Karbonhanon. Yes. Ang nasa joint venture agreement nag-ingon, ang dakbayan sa Sugbo lamang, pinagi sa konsiho, ang makapasaka sa Abangan. Okay? Kasabot ako na buwan na lapita. Dili sa Megawide. Apan, nasa sa joint venture agreement ang ingon. Kung mapakyas ang dakbayan sa Sugbo sa pagpasaka sa Abangan, sumala sa rekomendasyon ni Megawide, kung mapakyas ang dakbayan sa Sugbo, pagasilutan, nining maong kontrata, pinagi nga ang dakbayan sa Sugbo makabayad og kwarta ngadto ni Megawide, or ang bahin sa dakbayan sa Sugbo nining joint venture agreement pagatibhangan, or ang termino nining maong joint venture agreement nga 50 ka tuig pwede pang dungagan. Mo ni gisulti. So, laptop ba ka istorya, dili lang ordinaryo kanil kay Sir Man, ha? Sa anang maong provision sa agreement o kasabutan, dili di ay muingon ka nga ang kinahanglan pang mulabi ang city ang mga taga Megawide gatos konseho aron i-increase ang rental kun dili sila ra gyud mo mismo mo magduot ka kinahanglan ani. Otherwise kamo may among silutan. Unya, mo na siya nakaligre diha.
Di ba? Yan, mismo sa joint venture agreement, Mm. nakalatid na pilay abangan sa 2023, 24, 25, 26. Mm. Nakalatid na. Ang abangan sa 2026, 20 pesos na kapin. Gikan sa 8.50 or 24 na. Unsa pasabot? Uminto na. Sa joint, wala lang nila gi-implementar karon. Kay Unsa na yung 8.50, Chairman, per square meter? Yes. 8 pesos, 50 centavos per square meter per day. Abi na kong Kita pinakabarato. Oh. Kita pinakabarato og abangan sa tibuok. Nasod tingali, nasod. Ibutang na lang po nga, no? Muna ilahang ginaingon, no? Nga nganong mahadlok man mo sa abangan nga dili man mi magpasaka. Gani, kami mag-agwanta lamang kami. Among antuson nga mao na abangan bisan ang ubang mga merkado sa Talisay, sa Mandawi, perti ng mahala. No? Umay kay sila mo ba sa psychology ba? Ilang ipakita nga sila ang alkansi, sila ang makaluluoy ang sila ang ending. alkansi. Sila ang makaluluoy. Yes. Muna yung usa sa akong gihuna-huna ba nga kini sila naagid nila sila ay psychologist. Pero nakagasto na sila, Chairman, og dako kanang diha sa I think kanang Freedom Park sa una, nagastuan man lang dako. Kinsa man di po'y kita naghatag kinsa man tigkubra ang nag-abang ang kanang bata-bata sa Migaway kanang Cebu World or ang city government gihapon mo mangulikta diha. Sila Alam na. Sila ang Cebu World ang nangulikta. Unya, balik ta atong abangan. Oh. No? Dili lang kay naa sa joint venture agreement nga mahal lang abangan. Ang Migaway nilabi ngadto sa dakbayan sa Sugbo ni atong 2023 October nga mopasar gayud og ordinansa kanang City Ordinance 2719. Unya didto sa mga ordinansa balaod. Yes. Nga abangan karon 2026 20 pesos na kapin. Ang per Pero square ilang meter gagawin per pa? day, ha? Oh yes, balaod na. Pero nahadlokan sila sa issue nga mamahal, munang wa sa gid nila pamahali. Wa sa nila gi-implementar ang balaod. Pero ang balaod na buhi na balaod Anytime. karon. Buhi na ang maong ordinansa. Aprobado na ang mga ordinansa. Wala pa lang yun nila gi-implementar ni Migawide. Tungod kay, Nga. masuko ang mga tao. Maigo man gyud sila sa issue sa abangan. Now, agwantahon nila kutob 2028, walay takahan sa abang. Sila raman nakatuig gikan karon, Oscar. Pero sila na magbuot once tamang katuig. collapse na ang 2028, sila na magbuot or dili naman kinahanglang mulabi under anang joint venture agreement nila, Chairman. Di na kinahanglang mulabi because nanadaan written sa ilahang kasabutan between city government o sa Migaway. Og sa ordinansa. pa gyud. Nanay ordinansa nga gisilent lang nila. Kanang ordinance 2719, mo na legalize sa ilahang mga ginahimo nga matawag na itong illegal sa wala pa ang ordinansa kay niyadtong gahimo sila atong the barak, ha? Gahimo sa the barak. Kunya, ang nangulikta sa abangan 40,000 ang buwan ba to? O 30,000 ang buwan? 45, depende sa area. Depende sa imuhang stall o sa kadakon ang imong stall. Ibutan talag 40,000. No? Sila ga nangulikta. Kanya ang balaod niya itong higayon na ang balaod. No? Ang balaod niya itong higayon na nga wala pa usbang ordinansa ang makakolikta ra gyud sa abangan diha sa merkado publiko ang dakbayan ra gyud sa Subo apan sila nangulikta na. So, kung dunay retroactive or i-retroact ang balaod, kung naagi mo ukay niya na, o ukayon niya sa Kongreso, na congressional hearing or Senate hearing, kung naagi makadaan sa Manila, puhon, maukay man itong anong nangulikta man sila. Gani, dunay nisulti na ako, dunay kuha report. No? Dunay kuha report, ako amot na ipaabot sa kuha, nga ipa-okay itong kuha report sa una, nga gibadlong ang dakbayan or gipangutana ang dakbayan. Kinsa may nangulikta sa abangan diyan sa Dabarak. Oh yeah, nice. Oh, niya. Sila mo nangulikta. So illegal. Munang gidali nila ni atong Oktubre nga ipasar ang balaod, ang ordinansa para maligal ang ilang joint venture agreement.